Uy, parikoy. Uy, parir. Pinyo parikoy. Karon pamangka. Parikoy na koy kauban. Aman. Aw, Si paring Indaw. pre, kauban ni mana? Oh, akong kauban lagi niya. So gapon ni siya mo inom pero kahit matang. Linggo dia parikoy. Kauban gini mana? Kauban ako ni. May mo brado, shot sa. Shot sa brado, wato na brad. Mo shot to, ripos-pos ko na sa imong ice. Brad, isat sa inyo Brad. Mo sa para walay konro. Mau tutok-tutokan ba man? Pag ang gras lagi, mabot sa imong kamot, diritso na dayon. Ay, bugol, nang bugol. Karong ba? Kana Brad.